Alright, mahigala may buntag. Si Ubanta karon ni Police Director Wilber Parilla ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office sa talakayang uban ni DCDO. Okay. Sumunta sa Ako concept. may bubot mo. Naghikog. Okay. Sir, unsay investigation na sir? Naghikog na or dunay foul play? First of all, no? Mm. In behalf of our City Director, Police Colonel Josefino Uligan, mayong adlaw kanatong tanan. Base sa information nga girelay sa ato ang HIPI sa Station 10, nadakpan ni siya ang kaso is Section 5 and 11 during the conduct of Saclio. But prior to this, last month, nadakpan na sad ni siya, the same offense gyapon. Unya na dali ra kayo nagkagawas because of nag-plea bargaining. Then according sa to ang HIPE sa Station 10, mura og bangag pa kayo ang kaning babae. Direct dilagpan. Actually wala kay kuno ni gihigot sa taas ang ang iyahang sinina, murag sinina, cord brush yung sinina. Gihigot ra diha sa iyahang silda, unya naglingkod. Then na-revive pa ni siya sa atuang jailer. And then mura gyud og gusto gyud iyaha gyud gusto nga magpakamatay gyud siya ng utong. So muna pag-abot nagtawag sila og kaning Iraq pag-abot na na-declare og dead. No. Expire sa So despite ani magkandak ya punta og investigation just to clear kung naabay foul play or wala. So i-autopsy na to sir? Yes, ato di siyang ipa-undergo og autopsy, and then ang mga yu sa tao result sad sa crime lab nga mo nag-process sa crime scene, and then we will designate investigation officer nga mo conduct og investigation. Sir, ako sa sila sir? Siya lang usag sa silda, no, kay ang ato ang proseso ron sa mga dinakpan, especially sa drugs, ato sang i-isolate usa sa iipon sa mga daan ng dinakpan pagawas na siyang swab test result. Dito siya sa Katong previous nilang police station, mamunta ilang himo nga isolation sa tanang mga arrested. No, so usa sila balik diri sa detention cell, it's either diri or dito sila hang bag-ong nga detention cell. Magulat usa sa result sa ilahang swab. Sir, possible nga doon tulubagon ang jail kanang kuan officer nga nagbantay? Depende sa recommendation or sa results sa investigation. And base sa kung atong kuan ang base sa report sa to ang HIPE, no, na bantayan man sa to ang jail guard ang katong paghikog niya. Then iya pa ganing gi-revive. So magulat lang ta kung unsay recommendation niya sa IOC nga to ang ipa-take charge sa ning kaso. This is pila ka days after siya nadakpan, sir? Last day lang kay 16 sa Clio. Same Morning. day? Oh, morning. Yes, morning. Morning siya nadakpan. Gabi siya Gabi siya. Gabi is mga around 6 o'clock. Pero sa diun sa niya, sir, wala niya gihigot. Wala siya gihigot sa taas. Yarang gihigot sa isikatumoy ang iyahang sinina nga iyang gihigot, iyang gibugkos diri niya gibunlot murang iyahar gyud gusto. Why that's why nga atong pakandakan gyud og investigation. So siya magbintay sir, naglingkod? Wala naglingkod siya sa lingkuranan. But in terms of background, ano niya, sir? Nasaan niya nakadako? Dako na siya mga player, sir? Dili pa ni siya nga nakadako, but previously na-arrested the same offense ra gihapon. Okay. Sir, ito balikan di ba ang mga matag police station ng mga selda, dili man ipadalo ng mga bangko sa mga taga sa mga sanina nga para may magakuha sa ilang kuan if ever nga try sila nga kuan attempt og suicide. So dapat yung directive sa Cebu City Police Office sa pag-monitor sa tanang mga selda gid nga dili mo usab di. Nabantay everyday nga conduct yad sa to ang mga kuan silda. So kani ang iyang gigamit ani ang iyaham ning kogalingong sinina, iyahang gigisi. Iyahang kogalingong sinina. Lingon gay. Gihimong gisi. Pastilan may gala. No. So mo iyahang gihimo nga higot sa iyahang liog. Okay, sir. Okay po. Salamat kayo, sir. Sir, Okay. sa Cleo to sir. Okay, sa Cleo. Okay, sa Saclio mga higala. So sa resulta sa Cleo sir. For anti-illegal drugs operation, no, karon doon na lang tayo tag one day nga sa Clio. So sa ato ang anti-illegal drugs operation, doon na tayo 35 ka operations nga gihimo nga mi resulta sa 43 ka mga tawo nga nadakpan. And then ang napuan ni
mga high value individual, and then 33 ang ato ang street level, no? And then ang weight sa grams nga atong na-recover is 226.53 grams nga gibugaton sa drugs. And then for illegal gambling, 35 operations nga may resulta sa 54 ka mga tao nga nadakpan. And then for loose firearms, 15 ka mga firearms ang ato ang na-recover. And then 15 pod ka tawo ang nadakpan. Then for service of warrant, doon na tayo 25 ka warrant of arrest nga giserve nga may resulta sa pagkadakop sa 24 ka mga individual. And then ang usa ni is a high value individual which is a regional level, no? Ang kaso ani niya is drugs gyapon ni siya. Okay? So, mo na ang ato ang accomplishment for our one day sa Clio. Asa ang mga stations nga dagag number of operations sir din asa sa Taglas? For the most number of operations niya pinakadaghan sad nga nadakpan is Station 5. We have to commend for the Station 5. They have 4 operations and resulted sa 4 ka mga tao nga nadakpan. And then most out of that 4, puros sila mga high value individual ang ilahang target. So, And the rest, they have the same, tagduha-duha. Ang Station 4 lang ang daghan, 4. Station 5, Station 5. But so far, we don't have stations sir nga last per. Yes, wala tay stations, they are all performing. Only the Station 5 has the most nga 4. But in terms of that, sir, wala tayo directives like parehas sa province sir nga sila directives. We have directives, they have supposed to be numbers of operation, minimum numbers. We have set targets sa ila, both sa gambling, sa drugs, and wanted person. And all of our stations complied with the requirements nga atong gihatag sa ila. Kani 35 ka mga sir, series of operation, including ini katong mga separate unit. Yes, to include CIU and CDEU. Okay. Sir, sunod-sunod atong sa Cleo sir, ano yung indication ani sir? Nag-indicate lang ni nga we are really serious in our campaign, no? So kung ato sang makita, nag-decline ang gidaghanon sa ato ang Okay. ang gidaghanon sa ato ang volume nga na-confiscate. Although nagyapon tayo madakpan, pero nagkagamay. So it means nga medyo hingubos gyud ang ilahang supply. As of now, and we have received reports nga medyo lisod na sad gyud kamo palit, no? And then medyo mibahal pod. So mo correspond man na siya kung nihit mas mo taas sad ang iyang value, no? Ang rason sir, possible ba nga tungod ni katong sakpit nga 10 kilos kasi bumato nga dunay pagbihit sa drogas. Posible kay na nga usa na siya sa nag-apekto nga supposed to be kung ang katong 10 kilos na distribute to siya, so mubaha gida, mudaghan gida ang atong supply. So since nga nakuha, and then wala pa tayo na monitor kung sunod nga dagko nila nga deliver hatod or supply, so muni siya usa ni sa rason nga ubos ang ato ang supply karon. Okay sir. Loy, di mo mukha ng ano sa concept katong vote buying ba? Vote buying. So, kasi yung hindi mo na nisa, ang CPP o lingon nga challenging ko na yun. Very challenging ko na yung directives sa CPP. Yes, no, that's correct. No, dako gid kay na siya nga hagit sa tuang kapulisan nga ang pagdakop. Ang pagdakop dali lang, pero ang ato ang pagpa-convict. So ever since nga doon na tayo eleksyon na atay mga nadakpan, wala pa gid tayo na konbikto sa vote buying. Tungod sa kadaghan sa technicality nga iyahang requirements, no? Sa mga technical nga aspects. So mostly ma-dismiss ang kaso because of technicality. And most especially karon ang ato ang mga politicians kung involved bang gani sila og vote buying, nag-upgrade pud sila. They can also use na sa mga electronic nga pamaagi. Pwede na og Gcash, kwarta padala. So there's a lot. Palawan. So Palawan or anything, no? Nga ilahang gamiton. So dako na kayo og
dako na kinang hagit. So far with in terms of mga electronic nga procedures sa ilaha unya nga paggamit, so we would like to request sa to ang cybercrime unit nga mo tudlo niya sa to ako mga kapulisan o kung sa mga pamaagi or mga preventive measures in order nga atong ma-deter ang paggamit or ang pag-occur sa vote buying. Di mo coordinate sa Bankers Club sa Cebu? We can also coordinate and tap sa to ang Bankers Association because we have every month quarterly nga meeting with bankers sa Cebu. So we will also ask them o kung sa ilahang matampo nga dili magamit ang financial institutions o ang kanang mga electronic procedures sa vote buying. Aside sa bankers sir, kani mga change ba kani mga emulator para umahan nga mo sagad ka kung mas gamit ka ron sa pagpadalang porta kay mas madali ang kani mga management na ni pwede ba at invite para Part ba na sila sa bankers gihapon? Na sila appeal gihapon na sila. So pwede na sila nato nga matap gihapon na na sila gihapoy associations niya doon na sa sila representatives. Mo attend gihapon na sila sa ato ang quarterly meeting with the Bankers Association. So damo na sila representative. So that time maybe we can include na sa ato ang usas ato ang topic during the scheduled meeting with Bankers Association sa Cebu. Is this as soon as possible? Yes, next time we'll have a meeting with the Bankers Association at nang i-priority siya nga topic. Okay. Thank you, sir. di wala Ano yung drug, sir? wala. Salamat kay sir mo ni ang talakayan uban ni DCDO Daghang salamat. dire sa Cebu City Police Office. Iyon na dungog si Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office. May buntag kang Buyog Yugis by Bentas Mayunto, kang Benji Xavier Mayong Udto. Good morning, brother. Og si Michael Alcoresa nga hapit na minyo unon. Mga igala. Benji Dalesiglas, Health TV Cebu. Good morning, mga igala. Mga bay mo ka. Mga bay. Okay, kayo. 1.5 million.